Usa ka inahan nga bag-ong nanganak ang nagpositibo sa COVID-19 humanatakdan sa baby niini nga nagpositibo na sa sakit. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao pinaagi niining report. Sa Davao del Sur, usa ka 1-month-old baby girl nga taga Matanaw ang nagpositibo sa COVID-19. Nakasinati kini og sintomas ni atong January 1. Dunay 1,068 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Davao del Sur. 194 ang active cases kay 838 ang naayo na ug 36 ang namatay. Sa Davao City, usa ka 9-month-old baby boy nga taga Tugbok ang naka-recover sa COVID-19. Samtang ikaupat ang Davao City sa dunay pinakadaghan og COVID-19 cases kagahapon nga anaa sa 50. Misa ka na sa 9,954 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 1,376 ang active cases, humanatala ang 8,110 recoveries ug 468 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka 25 anyos nga inahan nga bag-ong nanganak nga taga Barangay Lumbia ang nagpositibo sa COVID-19. Kini humanatakdan sa iyang baby nga nagpositibo na sa sakit kinsa naka-recover na sab. Nanganak kini ni atong December 25, 2020. Ana-ana sa 3,051 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Doon na kini 357 active cases, human 2,539 ang nakarecover na ug 155 ang namatay. Sa Iligan City, mihangyo ang kapulisan nga patasan pa ang penalty sa mga musupak sa health protocols batok COVID-19, human nga sa kapin 13,000 nga violators, 200 ra ang nagbayad sa ilang penalty. Kiniuman misa ka nasab ang kaso sa COVID-19 sa syudad ilabi na ni atong holiday season. Doon na 1,103 kakumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Iligan City. 64 ang active cases kay 979 ang naayo na ug 60 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.